Kanhi traffic enforcer sa Lapu-Lapu City nadakpan ato sa entrapment operation. Alang sa dugay detalye, adunay live update si Luan Mirondina. May Yes, Bob, hingpit na gayon nga nakonpermar sa kapulisan ang taod-taod ng reklamo sa pipila ka motorista batok ni ining kanhi sakop sa traffic enforcer sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga gikatahong dihang nagpositibo ang gipahigayong entrapment operation pasado alas 3 karong hapon. Giila ang suspitsado nga si Antonio Miano, 56 anyos, kanhi traffic enforcer sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Matod sa pangu sa City Intelligence Branch, Lieutenant Colonel Mark Gifter Sukalit, nga modus ni Miano ang pagsita sa mga motorista nga magmaneho og motorsiklo nga ang plaka for registration pa. Sa kantidad nga 3,000 pesos, mapugos ang motorista pagpahimo kaniya og plaka aron dili masakmit ang lisensya. Bisan kung dili na aktibo sa CTMS, gikatahong magpakaron ingnon gihapon kining traffic enforcer og magsulob og uniforme og ID og magdala pa og radyo og mopwesto diha dapit sa may barangay Kanhulaw og sa may Look area. Hayan magatubang si Miano og kasong robbery, extortion o usurpation of authority. Samtang Bob, sa pagkakaroon nakig-alayon ang City Intelligence Branch sa Land Transportation Office aron na pagsusi kung authentic ba ang naasoing plaka o ilaw sabsusihon kung konektado ba sa LTO si Miano. Og so far Bob, mao kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob? thank you so much, May, sa imong live update.